Unsa ba ang kahulugan sa gugma sa Dios nga walay kinutuban? Ang gugma sa Dios mao'y usa sa iyang sukaranang mga hiyas. Kini nga gugma adunay gahom sa pagtunaw sa gahi nga mga kasing-kasing ug paghimo sa mga rebelde nga mo surrender. Kini walay kinutuban, labaw pa sa pagsabot sa tawo, ug nagsilbi nga tuburan sa tanang matang sa gugma sa tawo. Ang mga pagbati sa tawo luspad konitandi sa walay kinutuban nga gugma sa amahan, kinsa nahigugma sa iyang kaugalingon. Sa dihang kita moingon nga ang gugma sa Dios walay kinutuban, nagpasabot kita nga kini walay nahibaluan nga mga utlanan, sukod o eksepsyon. Kini kinaiyanhon sa iyang kinaiya. Tungod kay siya walay kinutuban, ang iyang gugma walay kinutuban usab. Tungod kay ang gugma sa Dios walay kinutuban, walay usa nga dili matubos. Usa sa labing talagsaong pananglitan mao si David Berkowitz, ang bantugan nga anak ni Sam, usa ka serial killer nga naluwas pinaagi sa grasya sa Dios sa bilangguan. Usa pa ka talagsaong pananglitan mao ang sugilanon ni kasamang Duh, usa ka mamumuno sa Khmer Rouge nga nakakaplag og pagtubos sa krus. Si Duh nakahimog grabing kabangis, ug ang iyang record iguna nga makapasakit ni bisan kinsa. Bisan pa, ang tawo nga gihulagway nga usa ka epesyente nga makina sa pagpatay sa Cambodia, nahimo nga usa ka testamento sa walay kinutuban nga gugma sa Dios. Ang iyang kinabuhi nagpakita nga bisan ang labing dautan nga makasasala makakaplag og kapasayloan. Ang gugma sa Dios mas makita diha sa gugma nga giambitan sa amahan, sa anak, ug sa espiritu. Kini nga walay katapusan nga relasyon dili hakog ug sakripisyo. Giproklamar ni Jesus ang amahan na higugma sa anak ug gibutang ang tanan sa iyang mga kamot. Gipahayag usab sa amahan ang iyang gugma sa iyang anak nga nagingon, "Kini ang akong anak nga akong gihigugma, uban kaniya ako nalipay pagayo." Paminaw niya,